adlaw karong Merkulis mga bata makasama sa tanan na itong mga kaigsunan. Salamat kayong tanan, labi na yun sa atong mga kaigsunan nga nakadaog mong baktin. Salamat kayo ninyong tanan sa mga nakadaog og kanunay namati sa ato mga programa diri sa RMNDYHP Cebu. Salamat gyud kayo ninyo. Unya sa tanan na itong mga kaigsunan, niyang sumpay sa kung asoy ninyo, gugma sa Inkantada. Wa pa ko na siya babae nga nakita, nga naglingkod din ng nagigdal nga bato. Unsa? Ala, kabay Arthur. Doon na ba sa dako nga punuan sa dakit kining mong nag-igdal nga bato nga iyang gilikuran. Dili ka nga kantong mga babae. Usa siya ka Inkantada. Unsa? Katong babae? Usa ka Inkantada? Magi na ang magyang pagtubay Arthur. Nga usa ka Inkantada ang imo nakita. Inkantada gito. Tuod ko bay. Kay kare mga engkantog, Inkantada bay. Mga puti kaya na sila. Puti na pamanit bay. Unya, taga-sukilong. May sulti sa mga katigwangan. Mao ka. Usa gid ka Inkantada ang akong nakita. Oh, magi ko pagtubay. Kay na, Di ba matod mo, ikaw rin nakakita. Sa tatay mo, Ambot lang ka ni tatay, no? Basig nalipat lang siya. Mao nga, wa siya makakita ini. Bisa pagbidali siya pagbiya bay. Makita ang yunta ni tatay mo. Bisa ikaw gani, di ba matod mo, nga igo ka lang tanaw ni tatay mo. Yung pagbalik mong lingi sa matagal sa mga babae. Wala siya siyang lingkuran. Busa, lalo kayo nga, Inkantada si bay. Ug kanang niya sa atong duol nga dakong punuan sa dakit. Nasida nagpuyo ba paminaw ba nang bawat ako balibo ba tara ba Arthur biya tadi di ba pasig magpakita og balik tong Inkantada badok naman yung kong makatawa nga dili sa balato ba tara ba Arthur tara ba Recorded by Daily Pen. Mao ka na, Arnolfo. Hingpit na gid siya nga nalimot sa iyang hinigugma nga mibudhi kaniya. Ug ang lalaki nga kalibutanon na ang kanunay niyang hisgutan. Alicia, dili kini maayo. Nga adto na hinuon siya mahigugma sa usa ka lalaki nga dili sama kanato. Laing kapakyasan na usab ang iyang matigamtaman. Apan dili mahimo nga pugnan ta siya siyang kipati, Arnolfo. May sakit sa kasing-kasing ang atong anak. Dili ko gusto nga may dautan nga mahitabo kaniya. Nalipay man gani ko nga nalimtan na dayon niyang salbahis niyang hinigog mga mibudhi niya. Buhaton ta kutob sa itong mahimo nga mabugnaw ang iyang pagbati sa maong lalaki nga kalibutanon. Karon ako mabalik pagawasan ni among bahay. Pagkikita ko sa mga lalaki. Pangitaon ko kung nasa siya nagpuyo. Katong tigawa nga lalaki nga migawas sa ilang bahay o misangpit kaniya o anak. Husto, naditingali siya atong bayan nagpuyo. Kung mao, silingan na di Amy. Nalimot lang ko daw kung kinsa to iyangan. Kisangpit pa itong iyangan sa iyang amahan. Karon dayon, magawas ko din sa amo. Di ko mahimutang. Gusto ko kitsa nga makita pag-usap. Magawas ko din sa amo. Kadiyot lang, Tricia, anak. Papa Arnolfo. Maayo kay nabalik ka na og sudi ni sa bahay, Arthur. Pagpundok makadiyot ha. Magsulti tagtalong. Ang bahay ba ni Gina ang
Gusto niyo pag-insultahan ako, tay? Oo. Tugani na ko sa tinuod. Unsa man, may lain ka na ba nga hinigugma? Mao nga nabugnaw ka na sa imong uyab nga si Gina, ha? Basig may uyab ka na nga dili taga-ato ang Wa tabi. ko'y laing uyab, tay. Kawas ni Gina. Kaya kung doon na pa, dili na ko makikita pa niya. Apan nga no malagiin taon kini, ha? Bisan dili ka pa mo prangka og sulti, klaro kayo na usab na ang imong pagtanaw kaniya. Bisan si Gina, klaro kayo nga nakasabot siya sa imong kausaban. Abot ba, tay? Huwag ko makasabot na ako. Sukad ko lang makita ang usa ka babae sa akong pagpauli din sa atong dapit. Siya na lang ang kanunay sa kung una-una. Oo siya. Kinsang babayhan na, ha? Taga dinhi ba sa ato, ha? O taga pikas nga baryo? Ambot kung taga-asa siya, tay. Basta kay dinila siya sa dool sa tong bahay na ko siya makita. Kuwapa kay siya, tay. Puti kasi pamanit. O taas kasi ang ilong. Basta, nadani ko niya, tay. O gibati ko nga nahikugma ko sa maong babae. Alton. Recorded by Daily Pen. Kung dinhira sa duol sa tumbay ni mo siya nakita, ato na siyang silingan, ha? Pero, tepa-tepa, suma sa imong gisulti. Huwag mo ka nakita din nga usa ka dalaga nga puting pamanit, unya taas og ilong. Anak, naglibog ko ni mong gipamuhongda. Diin man gini mo siya nakita, ha? Diin, anak. Pamati, tay. Ingon ini ang nahitabo nitong adlaw nga naglakaw ko dool na dinis sa atong bahay. Tricia, anak. Dili sa ingon nga gibugngan taga tungod kay ang maong lalaki dili sama ka na to. Gibugnaw taga tungod kay nasayod ko nga dili mo gyapon siya maangkon kay lahi ang iyang kagikan. Mao ka na, anak. Kung sigurado pa lang nga maangkon mo siya, tawato na mo ang tanan. Apa nasayod ni si papa mo, nga dili ka gyud mahimo nga magustuhan sa maong lalaki, kay managlahi ang atong kalibutan. Sigurado ko, yalikayan o kadlukan ka sa maong lalaki. Ako mismo, nagkasuway na kunianan. Kami gawas ko og miadto sa ilang dapit. Nagpakita ko sa maong taga-dintos sa ilang dapit. Ang nahitabo, nanagan ang mga tao nga nakakita nako. Nahatlok ang mga kalibutanon. Kay dili kita sama kanila. Apan mapa, nagkasiguro ko nga dili mahadlok na ko ang maong lalaki. Ganit yang iya kong nakita, wa si mudakan. Iya kong gitutukan. Ug nabasa ko sa iyang mga mata nga may pagtanaw sab siya nako. Tricia, Anak, Mo nga suwayan ko siya sa pagpangita ug magpakita ko niya pagbalik. Makikita ko niya maalis siya ug Papa Arnolfo. Unsa di ay? Adtong higayon na di ay nga naabot ka og miduol ko nimo nga nakita mo ang maong babae. O, tay Pablo. O, tong adlaw, mismo nga nakita na ko siya. Apan anak, ngano nga wa man ko makakita niya, ha? Ngano man? Muna inahibulgan ako, tay. Kaya sa pagtawag ni mo na ako, mitanaw ko ni mo, apat sa diyang milingi ko pagbalik niya. Kalita siya nga nawa. Nawa siya siyang gilingkuran nga nag-igdal nga dakong bato. Hala, anak, tuol ra og punuan sa dakong dakit ang maong bato O, nga iyang kalingkuran. Dili ka anak nga usa siya kadili ingon nato. tay. Managsamagid mo ko na hula ni Bayiking. Musa na iyang gisulti din ako, tay. Diyang gisultihan ako sa bahin, anak.
Oo niya. Wa ka ba tiyag kahadlok, ha? Nga basin og usa ka engkantada ang babae nga nagpakita nimo, ha? Wa ko mati ang kahadlok niya, tay. Gani, mangita akong paagi nga magkita may pag-usab. Aron ako siya maila-ila. Arthur, anak. Gina, anak, nausa ka bang nagsige ka na malaghilak din sa imong kwarto? Malain na magitingaling hinigugma si Arthur, nay. Kaya hangtod ka ron, wala maging siya magpakita pa na ako. Sabi ko pagpagmalipayon ko na iyang pangibalik din sa atong dapit. Pero kagulanan lang di ang akong naangkon. Kung doon naman siya ilaing uyab, nagkasiguro ko nga dili taga dinis ato. Busa, ako'y makigsulti ni Arthur. Ako'y makighusay niya ining bahina, ha? Kung doon naman yung gani siya ilaing uyab, makaingon ko nga ngilad dyan siyang klase sa tao. Bati siya og dili angay mahimo ni mong bana. Nay, mayang. Tiyan ako tungod din nag-igdal nga dakong bato. Mayon ta pagpakita siya nako. Gusto ko siya makita pagbalik. Oh. Hala. Kanang babae nga galit kami ito nga. Sa tungod ng dako nga punuan sa dakit. Siya ka na. Ang babae nga gwapa o puti kayo. Sigad ka na. Miss? Siya kang nagbarog tungod sa nag-igdal nga dakong bato. O kaya akong gisangpit. Hello, miss? Ako kinagyang gisangpit. Wa sa mahadlok na ako. Og niya sa paingon sa akong gibarukan. Miss, salamat. Salamat nga. Nakita ka na ka. Nakita ka pagbalik. Kimingaw na kay ko ni mo, miss. Gusto ko na ikaw nga makita pag-usab. Salamat ka nagpakita kag-usab, miss. Managsama ta o kibati. Gimingaw sa ko nimo. Hinungdan nga mibalik ko din aron pagitaon ka. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. This time check is brought to you by Tri-Sur Fabric Conditioner. Mas bumapango ang damit under the init. That time check was brought to you by Ladies' Choice. Make every occasion special with Ladies' Choice Mag Salad. Malipayo na si Risa Laison, kaysa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o pagpanghapla sa Yaki Element Oil, nawagtang ang duha ka bulan niyang inanto sa ubo. Nag-ubo ko, dugay na ulian. Mga duha man po ka bulan, naginom lang ko Yaki kuan. 30 ka buok, nag-plus po ko kaning uwer nga Yaki. Okay na ya, wala nang po ni balik ko kung ubo. Mao ka na ang Yaki Herbal Capsule o ang Yaki Element Oil. Mas epektibo. Subukan nyo mga higala. Mapalit ka na sa Rose Pharmacy o sa tanang mga butika. Nakaka-LF jud ang Loipi. Kayot kong kayot jud. Tinuod nga lodi. Usahay, mamuhipoy. Maayo jud ug naay Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo kay ready-to-drink herbal blend supplement syrup. Tiusa sa sachet ang all natural ingredients. Parehas sa ginseng, sambong ug long pepper. Pinoy Jamo Booster. All natural ingredients. Sarap sa pakiramdam. SRE 10 peso intro price per sachet. Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri na sakit.